nawa pa may mga cellphone. Maubitaw karon nga dili ko ibalo mo cellphone kay wa man sa una kay magpadaya ka og kwarta telegrama kung mo kuan unsa diha ihambong ra nimo telegrama man. Nya ko man mag-tik-tik naman man maglagot bitaw ko karon kay aberbot pagtungtong sa kuan mo sa kay og jeep. Magkuha dayon ako dayon og cellphone sa kuan kaning iyang bag. Ingko ngano kitay kuha ko man dadon og natagaw ka. Sa ako na natagaw dai ko tintahay ko ana maski bulhog si Yasis kita bunan iyang ana iyang buhok babulhog dai ko kay kamugira sa inatay. Manang mapungot ko ingko kamugira man mo nang mapungot ko karon mo nang ako ingnon karon ako mga apo. Andi sir unta na mo magditek-tek, andi sir unta na mo magkuan-kuan human na ang trabaho. Nga musugod karon kamo mahuman hangtod pamahaw. Pahagdon pa ni utod gyapon mo mahuman o bisang naas kan ana-ana ing kog grasya ana nga maabot manang mag high blood ko kanang cellphone bitaw karon di jud ko ganahan kay og ganahan pa ko anang cellphone pila ka buak cellphone mangayo ra ako mga bata ato man sa gawas mga bata. Ngayo ra ko di man ko ganahan di jud ko ganahan kay di man mo tingog ng cellphone og dili ka load may palit tong load og ginamos kay busog pagkaw. Ni kuan ra taron pagkataon-taon gikawat pag akong leg unsay manangawat aday tao dia nga mangawat gikawat pag ako ron napungot ra ko anang gikawat kinsa may nakawat napud ko kinsa may nakawat ingon pod kanitong isa nako kapo nga kanang kuan kay usay mangutang kawat kuhaon man kawaton aw mabayad ka kay ngutang di kay bayad dili kay kawat kinsa mangawat ana na mapungot na ko ana may blood ko na pod ingon hawd ga cellphone na itag 37,000 na 30 na 20 ingko ko ako yung mag cellphone na itag 250 na dito makitay ko sa kuan mahal nga mo tingog magkana mo ra magyapon mo tingog gwapo man to kay kuan ra man pareha gud ana sa mga pante mga bra kanang abon daw kuno mahal ikaw sig pabalik ako na tag 450 sa kabuk pante kanang kuan magbukas-bukas ko abon ako pante di man ako kita nga bus no tag ako pante ang bra pod na isa na kay di ko mabra man malagot kay na lang da mo na moingon nga la magpalit ta og unsa ta balik ni ning atong taho aw sa tong basa Tapioca ug magpalit daw kuno og kanang naay mangga sa ibababit sa pangalan ana Mingo float ingko na di ko magbuhi anak kay ko anak mo kaon kay wa pa maanan kasi amo kamote nilong ang kinugba kamote saging kinugba dapto with tapioca napalit na sila tapioca ting mahal ra ba isa ka orderan 450 ingko gipamalit pa ni John isla busog unta na katanan natilaw na ko tapioca ingko na og maghimo di ay taan ni bugnaw ran ana ko an raman ni kaning sago ay kuan sa kuan binignit to apoy kuan kan mangga kanang Mingo float dili ba usap natangtang akong ipon kay dahi kayo ikong baon ni ka makaon ay labay hino nako ni ba di ko makaon mga spaghetti mga order ko no spaghetti kay bihon may pag ako'y magbihon ani kay barato pa gamay kaayo 150 bihon spaghetti ay